The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have everlasting life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon, kung nada pa kita mga sala sa una-una, sala sa dila, sala sa buhat, kini mahimo lamang babag sa atong pagkabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gimanduan kita diha sa pulong sa Dios diha sa 1 John 1:9. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humanam nimo buhata ka na, ikaw malimpyuhan na usabo nga ikaw may balik sa imong pagbitay sa Dios, fellowship with God, and may balik usabang pagdumala sa Espiritu Santo sa imong kalag. The feeling of the Holy Spirit. Apanalang kanimo higala nga dili pa magtotoo, you are still an unbeliever. Giagda kas paggamit niya ng imong free will. Aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Busa sa hilo, mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo sa makausapa din hininapita karon aron kami makapadayon sa pagpahimulo sa imong grasya. Kining imong pagtudlo sa imong kamatuoran. Salamat sa kinabuhi ang imong pangilugwayan. Aniya pa kami askil pa ang mong panglawasog may lantip pa na mong panguna-una. Buhi pa kami, gumikan lamang gini sa imong kaluoy, sa imong gugma, imong kortesiya o sa imong grasya. We do not deserve it, we do not earn it, we do not work for it. Kay kini imo mang grasya. Busa uban ni kami karon, giyahe kami, tuli kami sa among pagatunan nga mga pulong gikan nimo. Salamat ni ining grasya. Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, atong mga subscribers, mga igsuon diha ni Kristo. Welcome na usab o magapadangan kita sa atong tuon sa atong gibiyaan nga pagtulunan gisugdan nato sa pipila na kaadlaw kinibahin sa
protocol plan of God. Okay, ato namang gihisgutan nga ang Dios nagaandam na niining maong plano sa kaluwasan tungod sa pagkasayod sa iyang omniscience sa mahitabo sa tao, sa iyang binuhat nga tao nga malaglag ra gyud o mao nga iya usab kining giandaman sa kaniyang wa pa ang tanan. Okay? Because he was looking through the lenses of his divine omnipotence. Ug mao nga ang grasya, ang kaluwasan iya na kining andam gitanyag ngadto sa tanang tao. Kaya kita nahimulag naman lagi gikan kaniya. Gumikan niya itong atong napanunod nga salang panulundon gikan sa atong unang ginikanan nga si Adan ug si Iba. Dito sa Hardin sa Eden, sila nangalaglag ug busa mitakboy kanila ang salang panulundon o gidugangan pagyud sa kinaiyang makasasala, the old sin nature. Kung mao ka ng resulta niya na we are spiritually dead, patay kita spiritualmente, meaning kita nahimulag yun sa hingpit gikan sa Dios. Naputol gyud ang relasyon sa tao gikan sa Dios. Mao nga ang Dios nagbuhat siya, nagmugna siya, medisinyo siya og plano aron kita mahibalik. And this is his only way, very way nga iyang giandam. Ug dili na kana mausab busa ang iyang grasya sa kaluwasan, pinagi siyang bugtong anak nga si Ginoong Kristo ug miadto sa krus siya aron sa pagbayad sa atong mga sala. So the plan of God is described as we have already explained to you nga it is a right thing done in the wrong way is wrong, a wrong thing done in the right way is wrong, a wrong thing done in the wrong way is wrong. Only a right thing done in a right way is right. Mao ka ang description sa plano sa Diyos. And besides, His plan, the protocol plan, is a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. O kining maong plano, gitanya kini nganhi kanato. Nara kanato sa pagdawat o pagsalikway. Kay giyatagan man usab kita sa Dios sa free will, kabubuton. O therefore, we are totally free to choose. And so, God gave us total freedom, but with that freedom goes responsibility. Mo ni kanunay na itong ginapatinaw kanimo. So, therefore, the plan of God, the protocol plan of God, mo naningan sa plano sa Diyos, dinhi sa panahon sa simbahan. In the church age, the plan of God is called protocol plan of God. In the Old Testament, ang plano sa Diyos gitawag kadto ritual plan of God. So, kay ang plano sa Diyos protocol man, paagi man niya. So, we have to follow sa iyang protocol. Apan dili kita magasunod sa iyang protocol kung dili usab kita magtuon. Mao ni atong gibuhat adlaw-adlaw pagtuon, pagdawat, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Because we are just following His mandate in 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So, again, it is man's decision to appropriate with this plan that God is offering to mankind. Whether he decides to appropriate with it or not, so it is a matter of choice. So, sa atong pagpadayon niining atong paghisgot sa plano sa Dios, we have already explained to you in a very clear way nga mao kini ang mga benefits nga atong nadawat niadtong panahon nga mihimo kita sa labing manungdanong desisyon sa atong kinabuhi
ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Kita nahidugtong, nahiusan na kang Ginoong Kristo, hangtod na kanas kahangturan. Di na na matangtang, and that is union forever. And that is the family relationship. Once saved, always saved. O gawas pa niya na kita na tangaw pag-usab, John 3:3 and John 3:7, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. So, sama niya itong nahitabo ni Nicodemo. Atong nahibawan, kakanto siya leader sa iyang relihiyon. He was a leader of his religion. He was very religious priest and ruler. Adto siya kang Ginoong Kristo, he approached our Lord Jesus Christ by night, nga namang by night man, nga namas gabi man. Tungod kay sa adlaw, very busy. Kadto si Nicodemo sa pag-attender sa iyang mga katungdanan, ingon nga leader sa ilang relihiyon, sa ilang simbahan. So, he approached our Lord by night, ug nangutana siya sa atong Ginoong Kristo nga maestro. Iya pag yung gi-address si Ginoong Kristo nga maestro, magtutudlo kung saan man nato pagkaluwas. Kay siya, he began to question his security. Bisan tuod siya leader sa ilang relihiyon, iya kaya po'y hawang o kakuwang diyan sa iyang kalak. Nga, wag yun siya kasiguro. So therefore, let us show you how religious this man was. Kini si Nicodemo, nagapuasa siya suds upat kaadlaw. No, 2 days a week. He fasted 2 weeks a week. He spent 2 hours every day in prayer. Ampo siya. Naghatag siya og tithe, all of his income. He was a professor of theology. He worked hard in his religion. He was so sincere. But Jesus said, Nicodemo, kaning imong manggialamon sa imong relihiyon, sa imong pagkabuutan, tanan nimo mga gimbuhaton, alang magkakana sa imong Diyos. Nicodemo, all of that is not enough. So Jesus Christ said, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. You must be born again. So, ito nga, diha maka-amgo siya. Well, to make the story short nga siya, eventually, si Nicodemo naluwas. He got saved, ug migamit siya sa iyang kabubuton sa pagdawat sa kaluwasan. Now, there are 3 things that the unbeliever has to have. Remember, to be saved, dunay 3 ka mga butang nga iyang pagatumanon. Una niini, knowledge of the gospel. Knowledge, Romans 10:14. Ikaduha, positive volition. Positibo ang iyang kabubuton. Acts 2:38, Acts 17:30. Og ang ikatulo, ang imo ng pagtuo that is activated na buhi. Okay? So these are the 3 requirements in order to get saved. Knowledge of the gospel, positive volition, and activated faith. Now, kaya ang tao God, gibutahan siya sa Diyos nining kalibutan. Kinsa may Diyos ning kalibutan? Si Satanas, kanhi Lucifer. Now, there are 2 ways to blind the human eye. Kung maghiskot kita pagkabuta. Ang una nini,
when light is removed, extinguished, paungon gani nato ang usa ka kahayag mo nay maka cause to get blind. Number 2, when there is too much light na ay labihan ra sa kalamdag. Now, so kitang mga magtutuo karon, utangan kita ni ining mga dili magtutuo. Every believer is indebted to every unbeliever's salvation. Romans 1:14 sa isulti, I am a debtor both to Greeks and to barbarians, both to wise and unwise. Verse 15, so as much as in me, I am ready to preach the gospel to you who are in Rome also. Now, unsa may gi-declare sa gospel? It declares that si Ginoong Jesucristo ra, siya lamang ang bugtong manluluwas. He is the only Savior to the lost and dying human race. Therefore, kitang mga magtutuo, utangan kita ngadto sa matag dili magtutuo. Now, by the way, dinis kalibutan God, doon ay duha ka klaseng matang sa mga tao. Believers and unbelievers. Mga magtutuo o dili magtutuo. Yan ining kalibutan. Okay? Mao, nga atong tutukan kining mga dili magtutuo kay mao man kini sila ang tumong sa maayong balita at sa kaluwasan. Kaya lagi gumikan itong formula nga Adam's original sin, dugangan sa kinaiyang makasasala, puto lang atong relasyon gikan sa Dios. Therefore, God has established, set up a plan of salvation aron kita maibalik ngadto kaniya. So, ang mayong balita sa kaluwasan, of course, the gospel is good news, not just good advice. Now, it's a good news that tells us that we can be forgiven and that we can have a new life. Now, sa laing bahin, ang relihiyon, dili gyud makaluwas. It cannot save anybody. Religion, sa imong alang sa kasayuran nimo, nga mo pagdungog nimo niini, religion is man's attempt to reach God. Isi nakita nimo, ako kang atagan og hulagway niini. Ang relihiyon, buhat sa tao, alang kunuhay sa Dios. O na relihiyon. Apan ang Kristyanismo lahi, buhat sa Dios, alang sa tao. Ang tao, igorang mo, dawat o mo sa likway. Mo ka na ang diferensya, kalahian sa relihiyon o Kristyanismo. So, ang relihiyon is an attempt to reach God. Inomdom ka ba niya itong turi ni David? No, not turi ni David, Tower of Babel, ang atong pasabot. Ang turi ni Babel, itong panahon na, mga katawan itong panahon na, naghimo sila og unsa turi, labihang kataas. Unsa may ilang tumong, nga kunuhay ilang maabot ang Dios. No, dili man mahimo ka na. Sa pinaagi sa tawhanong pamaagi, dili gyud magsilbi. So, sa gibuhat sa Dios, aron dili tuman katong ilang paningkamot kunuhay, magtukod sila nitong turi aron makabot nila ang Dios. Unsay gihimo sa Dios, iyang gilibog katong nagabuhat nitong maong turi. Pinagi sa pagunsa, paglibog sa nakalain ng mga sinultihan nitong naghimo nitong maong turi. Unsa man nila pagkat human nitong ilang pagtukod nitong nga di naman magkasinabot. Wala na magkasinabot sila, nang giaway naman to, mao to. That was
an example of religion attempting to reach God. Dili mahimo. Christianity is God's attempt to reach man. Us, kita. Now, in Christianity, a person can know that he is saved. May bawa niya. Can know that he is forgiven. Can know that he is going to heaven. That is Christianity. Si Pablo, miingon ini sa diya 2 Timoteo 1:12. I know whom I have believed, and I am persuaded that he is able to keep that which I have committed unto him against that day. Ang usa ka magtutuo ni Ginoo Kristo can surely claim by saying, I'm going to heaven because of the mercy and grace of God. Though I don't deserve it, I deserve judgment and hell. I am a sinner like anybody else, but I believe in the Lord Jesus Christ as my Savior. And because God Himself assures me of salvation simply by faith alone in Christ alone, then I'm going to heaven. And that is not arrogance, but humility to God. Nganong humility man, nganong pagpaubos man, tungod sa atong pagsunod sa iyang mando, sa iyang tugon, sa iyang paymangno, sa iyang kabubuton, pinagi siyang mga pulong. Salvation, has always been, always is, and always will be by faith alone in Christ alone. Believing in God is not even the means of salvation. Kadagan mga tao pangutano nimo. Luwas ka ba? Ilang itubag? Yes. Mituo man ko sa Dios. Apan mo sila mutuo kang Ginoong Jesucristo. Na unsaon man niya pag-refute niya ng anang pulong ni Ginoong Jesucristo mismo sa Juan 14:6. Ako mao ang dalan, ako ang kamatuoran, ug ang kinabuhi, walay makaanto sa man, gawas kon pinaagi kanako. Unsaon man na. So, man cannot be saved by just believing in God. Did you hear me right? Dili. Dili mo na issue. You can believe in God or what kind of God o kinsa ka lang maong God. You can only go to the true God by believing in the Lord Jesus Christ. Kaya siya raman ang dalan. Siya ang kamatuoran, siya ang kinabuhi. Kasabot ka. In other words, wala ing paagi nga kita maluwas, gawas lamang sa atong pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga atong manduluwas. Now, giyon sa man nga pagkamanluwas ni Ginoong Jesucristo? Well, of course, He is the only one who qualified or has the capacity to be the Savior. Why? Because of the following reasons. Number one, He never had an old sin nature. Natural. Wala gid siya salang panulundon ni Adan. Wala. Kaya di man siya kaliwat ni Adan. Number two, He never had an old sin nature. Wa siya kinayang makasala. Of course. Wa siya matakdi. Kay Diyos man siyang matuod o tao nga matuod. Duha ka kinaiya ni Ginoong Jesucristo. That is the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. The character of God, 100%, and the nature of man, 100%. So that makes Him a unique person in the entire universe. So mao kato ikaduha. He never had an old sin nature. He never had any personal sin and any evil. Wala. Wala yun. He was sinless. O ikatulo, he never had, he was the only perfect member of the human race. Siya ra yun. Ang tanan, imperfect. Mga magasasala. Siya ra ang way sana. Siya ra ang hingpit
nga sakop sa kaliwatan sa tao. O siyara ang nanag-iya og unsa pagkamatarong sa Dios. He possessed plus R, righteousness of God, o nanag-iya usab siya sa hingpit nga kalipay plus H, siyara ang mi-qualify to be the Savior of the world. Pangutan na ang ubang mga relihiyon nga ilang mga founder baron o ilang mga manunobos kung anaaman sila. Pangutan na. Did they meet all these requirements nga akong gisgutan? Wala. Now, so therefore, ang kaluwasan is provided for all. Si Ginoong Jesucristo lamang ang paagi sa kaluwasan. Sa 1 John 2:2, unsang isulti diha, He is the propitiation for our sins. And not for our sins only, but also for the sins of the whole world. Now, di ba ako kanang gilakbitan nga ikaw nahiluna na diha sa grasya, nakasuod ka na sa plano sa Dios sa diha, nga mihimo ka labing manungdanong desisyon sa imong kinabuhi. At that moment, you made that most important decision in your life in believing our Lord Jesus Christ as Lord and Savior. These are the benefits that you have possessed. Union with Christ through the baptism of the Holy Spirit. You were born again. You were imputed God's perfect righteousness. You were imputed eternal life. You became a member of the royal family of God. You became a child of God. You have been declared righteous, no longer condemned, no longer judged, because you are justified. And your name is written in the Lamb's book of life, never to be blotted out. You now become a citizen of heaven, Philippians 3:20, and automatically you are entered into the protocol plan of God. Now, karon, by the way, mangutan ako nimo, what is the worst way to die? The worst way. Kana bang maligsag pison? Kana bang mamatay og cancer? O you met a horrible accident? Mo ba? Now, it is not the right answer, dili. The worst, paminaw, the worst way to die, especially kanimo nga dili magtutuo, paminaw niini. The worst way, ang kinagrabihan nga matang sa pagkamatay, mao ang pagkamatay nga dili magtutuo. To die as an unbeliever. Nga numan. Iba ka nga, no? Because of the awful, ominous, and horrible future of the unbeliever in the eternal state, in the lake of fire. Ang gitawag sa kadaganan ng impyerno. Tungod kay paminaw. Here are just some of the negative results of the unbeliever's future destination in the lake of fire. Ang dili magtutuo is going to eternally experience some of this list, meaning lista. There is total frustration forever. There is total hunger and thirst forever. There is total loneliness forever. There is total pain forever. There is total darkness forever. Labian sa kangit-ngit. Dulong. There is total misery and anguish, anger and regrets forever. Unsa pa? There is total unhappiness forever. There is total sorrow forever. There is total suffering forever. There is no sleep, no rest forever. Worst of all, ang kinagrabihan yun, there is no more escape from that horrible condition forever.
dili ka na kaiskapo. Wala na gyud kaiskapuhan. In short, ang dili magtotoo nakaabot siya sa gitawag nato og PNR, unsay PNR, point of no return. In fact, ang atong Ginoong Kristo misulti og kanang pahimangno kang Judas Iscariote, usa sa iyang mga disipulo nga mo'y mibudhi kaniya. Unsay gisulti ng Ginoong Kristo kaniya ni Judas? Judas, better for you to have never been born. Mauusab kini isulti sa Dios ngadto sa tanang mga dili magtotoo. Better for them never to have been born. So can you afford? Makaako ka ba to miss God's perfect way? To avoid all those terrible, awful, makalilisang, ominous future in the lake of fire? Makaako ka ba? Hinumdumi. Ang paagi sa Diyos hingpit. God's way is perfect. God's way is simple. Yano. Orderly. And perfectly organized. Kaya nga naman, tungod kay He is a God of order and a God of truth. That is why there is absolutely no one like Him. No one. Understand that early in life. Walay sama sa Diyos. And also remember this point of doctrine. God's word in Hebrews 9:27, Hebrews 9:27 again. It is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Kung diyan sa Roma 8:1 nagaingon, there is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus. So, the gospel is preached, and when it is preached, it has power. Naigahom. Ug kining gahoma is not in the preacher or because of a persuasive eloquence of his message, but rather that God was pleased through the foolishness of what was preached to save those who believe. 1 Corinthians 1:21. The plan of redemption unfolded as Almighty God sent His Son to earth on a mission to die, to give His life as a ransom for many. Mark 10:45. And not simply to die, but to die on a cross in punishment for our sins, tungod sa atong mga sala, so that we might be forgiven and receive the gift of eternal life. To many, that sounds like nonsense. Apan ang Biblia nagaingon, the message of the cross is foolishness to those who are perishing. But to us who are being saved, it is the power of God. 1 Corinthians 1:18. Nainomdumi. Dili magtotoo. I'm addressing this to you, unbeliever. The glory of this world will pass away. Matud pa sa Latin, sic transit gloria mundi. Kaya ang pulong sa Diyos nagaingon diya sa Mateo 24:35, heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Kini atong panahon sa simbahan, the age that we live in is the church age, the age of equal privileges and equal opportunities. This is called also as mystery age, age of apostasy. And this age is a period of the most intensified angelic conflict. So karon mismo, today, if ye will hear His voice, harden not your heart. Hebrews 4:7. Di habitay usa ka batang gamay pa nga bata. Iyang gipangutan ang usa ka bishop, usa ka obispo, while they were traveling in a train, nagsakay sila sa train dito ni sa Amerika,
Of course, dinhe sa Amerika na hitabo. Iyang gipangutan ng obispo dahil, Sir, do you know how to get saved and be born again? So you can see the kingdom of heaven? No. Ang iyang tubag, wow, okay ba? Now, you don't know and you are a bishop? Yang giingna ng maong obispo. Well, if you want to know to get saved and be born again, so you can see the kingdom of God, basaha ang Acts 16:31 and get saved. Ug nausab sa Juan 3:3, basaha ka na to be born again so you will be able to see the kingdom of God. Batang gamay nga luwas na. Now, diha po usa ka teenage girl who was suffering from brain cancer, who was given by doctors few weeks to live. Usa ka adlaw niya na. Dihay higayon nga dihay mga religious nga mga madre came to visit the hospital and came to enter into this teenage girl's room. The girl asked one of the nuns, Sister, if I die, am I going to heaven? Nausa sa mga madre, mitubag, that's often been a mystery to me, which I have not found the right answer. She further said, I wish I had the right answer to you, to your question, my child. Dako yung trahedya. It's tragic. How tragic is the answer? Because she doesn't know the right one. That's true. Nowadays, people just don't know the truth. Reason? Unsay hinungdan? Negative. Why gana? Why gugma? Why kainit? Why tinguha? Okay? So kung sila imbitahon o Bible study mo, yung dayon sila, wak ko'y panahon na busy ko kayo. You see? Negative to the truth, the Bible truth. Only few, paminaw, only very few of believers are positive to Bible doctrine. It's really tragic, right? It's tragic to know. Now, ninumduming ang tao is in his total depravity because of the formula of Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. But God the Father called mitawag siya sa meeting atong isugutan ni kagahapon nga meeting sila mga balaang Trinidad, ang mga sakop sa balaang Trinidad. Now, meeting sila unsaon na to kining tao, o naman sila laing padulungan, linaw sa kalayo raman. So to solve the problem, to solve this AOS plus OSN equals spiritual death, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Di nilang una kita kutob sa atong pagtuki niini ato ipadayon ni ugma. Kay daghan patag pagaysugutan bahin niini, labi na kaninyo mga bag-o pa, ako kamong gihagit. Padayon lang. Just spare your time. Kay pila ra man kining minuto kining atong pagtuon ini, dili na ni mahunong ning atong pagabuhaton adlaw-adlaw na kini. That is what I have been telling sa mga subscribers ni atong panahon pa sa atong audio Bible study. Wa ni paghunong. Mahunong lang kini kung kuhaon ako sa Dios physically o either rapture. It's either of the two. Unsay mo una, rapture or physical death. Anara mahunong. Mientras tanto, padayon kita. We hold on. Padayon sa atong pagsibog sa unahan kay mao kini atong panahon sa pag-andam sa atong kaugalingon. I hope you realize that. This is the very holy moment ning atong gibuhat. Kaya kita nakikambitay sa Diyos ug sa iyang pulong. Magampo ta. Balaan na mo ka Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining higayon nga imong gihatag kanamo
pagtuon sa imong pulong nining adlaw. Inaot nga kini among gitun-an makahatag kini kalamdag niadtong mga katawhan nga wala pay kaluwasan, who are still lost, that they will realize how important these things are for them. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Imo kaming gipalahutay nining among padayon sa pagtuon sa imong pulong. Lamdagi kami sa among natun-an, hinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Among magamit kini sa among adlaw pag kinabuhi. Salamat ning tanan, ining among Bible study through the YouTube, ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan grasya. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.